John chapter 6 verse 1 to 13. Usa sa pinaka common kayo nga kuan kanunay nato nga mabasa may isgutan nga mga pulong sa Ginoo, pero karong gabi na aduna siya lahi nga isulti sa imuha gikan aning maong mga pulong. John chapter 6 verses 1 to 13. Manindog ta basahon una nako ni sa Bisaya. John chapter 6 verses 1 to 13. Human niini mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita man nila ang mga milagro nga sa iyang pag-ayo sa masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an og milingkod sila didto. Niadtong higayon na duol na ang kasaulugan sa pasaylo. Unya mitanaw si Jesus sa palibot niya og sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron sa pagsulay kang Filipe apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Filipe mitubag bisan pag mupalit kita og mga balig 200 ka denaryo dili gyapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, maingon kang Jesus, ani ay batang lalaki, dinhi nga may 5 ka pan nga sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang ni ining daghang mga tawo. Si Jesus miyon kanila palingkura ang mga tawo, may daghang sagbot ngadto nga nanubo ni atong dapita, busa milingkod ang mga tawo ug may gidaghanon sa mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios o giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo, mausab kini ang iyang gibuhat sa isda. Og silang tanan kaon kutob sa ilang gusto. Sa nabusog na silang tanan, maingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron nga walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tawo og nakapuno kinig 12 ka bukag. Magpray ta, magampo ta. Father in heaven, thank you nga karong gabi huna. Sumala sa gidakon sa imong grasya og sa gahom nga naghimo sa langit ug sa yuta. Himo ang usab Ginoo nga ang mga pulong among madungog pareho nga gahom Ginoo sa nagbugna sa gimugna pa nimo ang langit ug ang yuta pinaagi sa imong mga pulong. Salamat Lord nga makigsulti ka sa pinasahi nga paagi Ginoo. Ang mga hunahuna ug ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga niya karon ug sa tanang maabot unya niini nga mensahe imong pakigsultian daw sama sa pinaka mahigugmaon ug pinakasuod nga higala. Salamat Lord that in your word there is healing, revival, restoration, and changes, Father God, sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga walay mga old self, mga daan nga mga pagkinabuhi nga magpabilin sa amoa. But padayon na imong mga pulong magtangtang sa mga hiwi namo nga mga binuhatan, O Lord. Amo kang himayaon, pasidunggan og daygon sa tanang panahon, wala kami mahimo og wala ka. Madawat namo ang tubag sa mong mga pag-ampo, walay gahom sa kangitgit nga makasamok og ang imong dugo, nagtabon kanamo og sa among mga minahal nga tuwa sa layo. Thank you, Father God, that we are sealed, O Lord, by the power of your Holy Spirit. Thank you, Lord. Gi-honor ka namo, gihimaya, gisimba, gipasidunggan, og walay tawo nga magdawat ani kundi ikaw lamang. O Dios nga mahan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. So ang uluhan sa ato nga pagtuon mga igsoon giingon diha nga my God shall supply. Ang Ginoo maoy magatagbo sa atong mga panginahanglanon. No? So dili ang tawo, dili mong silingan nga datuon. Dili imong igsuon nga abroad.
Dili imong anak nga na professional na. Dili ang imong paryente nga wa pa mo nagkaila. Dili ang imuhang ex, of course. Dili ang imong uyab. Dili ang tawo. Dili ang politiko. Dili ang imong panginabuhi. Dili ang imong negosyo, dili ang imong pananom, dili ang imong mga panghayupan. Dili ang mga nagtubo sa imuhang kaumahan maoy mag-supply sa tanan nimong gikinahanglan. Maoy paagi nga mabuhi ka, maoy paagi nga makaila ka sa kadagaya sa kinabuhi kundi ang Dios lamang. Dili relihiyon. Dili ang pare or ang pastor or kinsa man na diha. Usara ang atong nahibaw-an nga may mag-supply sa atong gikinahanglan, ang Ginoo lang yun. Amen? Walay relihiyon or walay simbahan nga nakahatag nato gininhawa. Amen? Walay relihiyon nga nakahatag nato kanang makakita ta karon or makasimho ta or natay nang hatag og kusog or naghatag og tingog or naghatag natog pangdungog. Gani kining mga gasa hinatag sa Dios siya ga-supply ani pero gigamit nato sa pagpasubo sa Ginoo, pinaagi sa pagpasakit sa atong isig katawo. So hinumdumi gyud ni bisag asa ka dagan, bisag asa ka paingon, bisag unsa ka kadato, bisag unsa ka kadaghag kaila, bisag unsa ka ka-powerful nga pagkatao. Kung wala ang Ginoo, wa kay nahot. Because walay laing source, walay laing supplier, ang Dios lamang mga igsoon. Now, ang atong tibuok nasod nagkagubot, tungod kay, na mo ingong manong mapalit, mantanang bakuna nga, mahal man na kayo. Unya, less pagyud ang iyahang gitawag og efficiency, ang iyahang pagka-epektibo. Kanina lang, unya niabot pod ang hitabo nga karing tambal nga kaning vaccine nga gipili, doon na issue nga nahitabo dito sa Norway nga 13 kabuok patay. Maayo ra kaig panglawas human og inject na luya ni higda. Ang kapoy ding natulog, namatay na. No? So libog kayo. Sa panahon nga naa ka sa grabe nga kawaladon, kalimtan dayon nato kinsa ang tinubdan sa tanan butang. Usahay natay atong kaugalingong pamaagi or pamaagi sa atong isig katawo nga atong makita nga daw murag mao ni siya sulbad. Pero nalimot ta nga ang atong amahan, ang atong supplier, ang atong source sa tanan-tanan mao lamang ang Dios. Na kung nasayon ka sa imong posisyon ingon nga anak sa Dios, dili unta ta ngayon ani mga igsuon nga mataranta. Mabalaka, malisang, mahadlok, especially karon. Wala ko'y paki og unsa ng mga virusa, mga bot. Anyway, og makahanggab ta og kuhaon niya gyud tas ginawa namtay mahimo. Wa ko'y paki ana. Wa ko'y paki og limpyo na ng tubig or mahugaw na pud unya na in the future. Kaysa una balita raman tong giingon nga pwede ra tang pabuthan og kanang naang murag gas unya paliron sa hangin, pag nahanggab na ito na, patay na tatanan. And wala ta kahibalong nahitabo na, no? Istorya lang. And then pwede nga moabot na po ng panahon nga ang mga tubig, dili na luwas nga imnon. So kinanglan na po nga salaon or i-purify, initon pagyodogayo, pabukalon unag-ayo ang tubig, usa mainom. Then wa ta kahibalo nga bisan ang hangin nga mudapat sa atong mata makabuta na unya inigabot sa panahon. So magtaod na pud ng protection sa atong mata. And wa ta kabalo nga ang atong madunggan mubasag muguba wa na. And then ang mga tao naghimo-himo nagbuhat bisan unsang mga pamaagi pangitag kasulbaran ni ining problema sa kawalan. Nga mag-isgot kag problema sa kawalan mga igsuon, unang-una sa tanan, kita spiritually ang pinakadako nga kawalan sa tawo. Kulang sa pulong sa Ginoo, kulang sa gugma sa Ginoo, wala naka-feel sa gugma sa Ginoo. Kulang sa pagtubo spiritually, napuno ra ang ulog bersikulo sa Biblia,
tanang relihiyon giangko na pero ang kasing-kasing kulang kayo sa kasinatian sa Ginoo. And bisag asa na ta ani, bisag unsa na lay atong paagi tungod kay naguna-huna ta nga maibsan ang kakulangan or mabutangan lag band-aid ang gasgas ang samad. Pero wala gyud ta naguna-huna nga ang tinuod gayud ang Dios pag siya'y muhatag walay kuwang. Munang gi-encourage ang kada usa nato karon. Now, naay mga prinsipyo nga angayan nato nga masayran. Sa panahon nga natas panginahanglanon, ang ato dayong mahuna-hunaan kining mga adunahan. Tama? Pahuwam ako diha og kuan. Pahuwam ako ay nga no. Maghuna-una dayon tag kinsay paryente nato. Nga kaniadto antong natagaag bananakyo. Nga pwede nato karong mahuwaman kay og di ka pahuwam. Bubuyon ko kanako ron. Ako rabay nagpalit ni mog bananakyo atong third year high school patangi gutom katong punag akasyang ngana no. Makahuna-una dayon tana. And then makahuna-una dayon tag mga politiko kaya nga atong expectation nga tabangan ta nila kay mubutar ni. Makahuna-una dayon tag pastor pwede man tang mo request ni mayor dayang pahuwad ta diha og Juan, mukuha na sa mayor, dagan biya ta diri plus dagan ning lumulupyo aning dapita. Di ba no? Kaya expect man ta nga motabang na kay mobutar biya punta. Ingana ta. So ang pangutana karon unsa na may kalahian nato nga nasayod sa pulong sa Ginoo nga nakighiusa kang Kristo Jesus og nagsunod sa iya. Batid bansay may alam sa unsay naas pulong sa Ginoo og nila nga wala nasayod unsay naa dinhi. So walay kalahian. Now, gusto ni Lord nga masabtan nato nga siya ra gayud ang makahatag. Siya ra gyud makahatag. Gusto kag i-prove nato na tagaan ti kaus akong duha ka amigo na ako'y duha ka amigo. Ang usang walay ngalan, ang usa naa. Ang usa dato kayo pero wala siya'y pangalan. Gibutangan na siya dito nabuhong sa tanan niyang gikinanglan. Pero ang usa nako nga amigo, pobre may sakit, ginuka ang ngalan niya si Lazaro. And dato kayo to nga usa. And samtang si Lazaro napuno sa nuka ang tibok niyang lawas unya. Naghuna-huna siya nga pwede gyud siya nga tagaan sa maong dato. Gani ningon ang Biblia, naghuwat na lang siya na imumho matagak sa lamisa gikan sa maong dato. Mga sobra-sobra. Pero namatay na lang siya, pareho silang nangamatay. Wa gyud siya katilaw. Nga nasuplayan siya, nasiran siya, natagaan siya sa maong dato. So sultian ka nako, mapobre or dato, ang ato ragyapong kasaligan nga siguradong makasupply sa atoa ang Dios. Di ka gunahunaan ang basig hikapon nirong kasing-kasing ani mo tabang niron. Ang Ginoo ra joy makasupply sa atoa. Hello? Ang Ginoo ra gyud. So gipakita sa Ginoo ang mga prinsipyo iyang i-expose, iyang hukasan niya, iyang hubuan ang atong mga panghuna-huna karon ang atong mga prinsipyo. Ang atong mga batasan, iyang hubuan arong ma-expose, arong madayag unsat ng klaseng manghuna-huna. Kung maghisgot na ganita o kawaladon mga igsuon, maghisgot ta karon naa ang kawaladon sa kanang atong nasod. Naa ang kawaladon sa probinsya. Gani usa sa mga magbiyahe unta, mauli sila diri sa Bohol. Wala sila nadayon og kauli kay kulang man gani ang kanang naang ipalit og ticket. Pabayron pa sila tag 900 per day. Unya kinahanglang kumpletihon ang 14 days nga adto sila sa hotel per head. So that's 12,000. Kung kanit natay ipalit og ticket, mag 12,000. Ngano ang gisulti kulang og quarantine facilities. No? Muna'y gisulti. So, balik na lang sila sa Pagidian, imbes na abot na unta sila sa Cagayan. So, naay mga kakulangan, mga kapatid. Naay kakulangan.
sa atong nasod na kakulangan, ekonomiya nato bagsak na kayo, dinhi lang sa atong probinsya sa Bol. Kabalo mo dato kayo ning atong probinsya. Pero pag sulod sa pandemic, pag survey na sa December, wa na naapil ni nga probinsya sa giingong kwartahan. Kay kini nga probinsya nagsalig ni siya sa tourism. Unya wa man tay tourism karon. So like atog Panglao, mga sugba-sugbahan nila dito, mga liguan, mga wala tanan. Gipangtay-an na laman ning ang mga tindahan, mga karinderya, mga naunsa na. Kay wala naman. Magpaabang kag motor kaysa pa may mga abang. Palami kas imong hotel, mosweldo kas imuhang mga tao, wala po'y income ang hotel, bayad pa kas kuryente og tubig. So naa na karon ang kakulangan. And ang pinakadakong kakulang sa tao mga igsuon is spiritual. Spiritual. Samot na ang tao makasulod ra simbahan og nay kasal. Nay mamatay na ibunyag. Di pa jud maminaw sa iwali sa pastor o sa pare. Dako kayo ning kakulangan. Samot nag-anggiwali kay mura ra pog hikap-hikap ra. Walay klarong pagpasabot gyud og unsa gyud ning kinabuhi nato aning kalibutan na. So dako kayo ang kakulangan. Now ang problema sa kada tawo ilabi na nato nga mga Kristohanon nga nagbaton sa susamang kinaiya sa mga dili Kristohanon kining mag-ekspekta pariha sa pag-ekspektar sa mga taong walay Ginuos kinabuhi. Nga og kinsay naahan murag mao jud ay maka-provide. Unya daway ta manghuna-una, uy si kuan man kana. Ay, sige lang mga dato man punag mga paryente. Ing ana pud ta manulti tama. May lag makasulti tag sige lang dato ang Ginoo, God will provide. Pareho tag expectation nila, pareho tag prinsipyo, pareho tag mga batasan, pareho tag munang i-correcta karon ni Lord. Ang gagawin ni Lord ngayong gabi is hiyain tayo lahat parang maghinulsulta. Kasi minsan ang yabang na natin, no? Ikaw din? Ikaw? Yabang na. Nakaangkon ra gani og 100. Parang millionaire na. No, nga na. Yabang ba? Yabang. So, gitesta ni Lord karon. Ako dako kay kog kakulangan. Naglong ko mga taong pwede pong musdasig sa ako, mo wali sa ako, mo disciple sa ako, pero saan naman? So, gitagaan kog mensahe ni Lord nga siya maoy ako ang mag-supply sa unsay kakulangan ako. Now listen, pinaka-common nga gisgutan nga milagros Biblia mga igsuon, kining paghimo sa Ginoo ngayang ipakaon ang 5,000 ka mga tawo nga lalaki. Paminaw ha? Ang apil sa lista, lalaki ra nga nag-edad og 20 pataas. While labot ang senior citizen, ang mga kababayenan, ang mga kabataan, nga kuyog aning panahon na. Nga kung atong ibutang, kung apil sila sa ihap, dili ni sila muubos siguro sa 50,000. Daghani ka kuyog. Pero ang giingon sa Biblia nga gipakaon sila sa Ginoo. Kini iyang mga tinun-an, iyang gisulayan. Bisan si Felipe, ginanya si Felipe, asa man ta makapalit og pagkaon, alang ini nila. So ang tubag ni Felipe, Lord, bisan pag 200 ka denaryo, it means 1 year nga tinarbaho, tigom og kwarta, ipalit og pagkaon, dili paigo anak nila. Sa ilang gidaghanon. Imagine ako na, 50 million pakanon. Pila may atong budget, atong Thanksgiving ta. Unya ang atong target, 400 ka tao. Pero tinda ko, ano? How much more kini? And, gitest dayon ni Lord ang panghuna-huna sa iyang mga tinun-an, pinaagi sa pag-ingon, asa man ta makapalit og pagkaon nga to'y pagkaon ani nila. And si Felipe, sa iyahang panghuna-huna, kanang ideya dayon sa tao, mag-expect dayo, gula rabay palalitan direg. Wala rabay delivery dire, walay arbis dire, walay. Unya, ang gawas pa na, watay kwarta. So, kabalo na si Lord on sa iyang himuon, pero iyang gitest,
This evening, ikaw, huna-hunaang ikaw karon si Felipe nga gisultian ni Lord. Ikaw si Felipe. Asa man taan ni? Mga mulingi-lingi kas palibot, wala kay makita. You see, nga sa tuig 2020, tablaw na nabuho na gikapoy na haguan og pangalap ang mga maalamon og asa og bakuna. Asa og tambal aning COVID-19. Kabalo mo, nangalibog na ang mga tao karon. Nganong nangita mamog tambal aning COVID-19, nga naamay na nga ayo nga wala tambali. Nalibog. So mausap ni, gituyo ni Lord, gitest ni Lord. Makita ang mga Kristohanon mo, apil puti nila kabalaka, no, naay problema na to. Na alam na ni Lord kung ano ang gagawin niya. Tama? So, asa man ta? So, ang ilang tubag, bisan pag naay 200 ka denaryo, kuwang gyapon ani. And then, ang iyang igsuon nga si Andres. Hello? Kini si Andres, mga igsuon, or Andrew, one of his disciple Andrew, Simon's Peter brother, said unto him, there is a lad here. Dunay bata. You see? Mag-expect kag mga taong dato, mga tag-iyag, mga dagko nga kumpanya, mga wala. Bata. Dunay bata. Who knows? Usa sa mga bata dring gaduka-duka or katugon na maudi ay ang answered prayer sa dugay nang giampo dinhi sa Lourdes, dinhi sa Bohol. Gipakita ni Lord nga una, number 1, bata, it means nga walay kakayahan sa iyang kaugalingon. Nga maoy mahimo nga gagunit sa maong tinapay arong sabton sa mga tawo nga dili ni gikan sa tawo, dili ni gikan ni bisan kinsa ang supply kun dili gikan sa Dios. So ningon sa dali bata, gadala siya 5 ka tinapay og 2 ka isda, kulangon ni, dili ni paigo, kasaranis bata. And so ang tanan nga mga nakakaon, ang tanan nga mga kakita, dili gyud sila mo ingon nga, wow, agbata mo igapakaon nato, dili. Gisure ni Lord nga naa gyud sa kawaladon og ang magka-provide ang bata aron pasabton tang tanan nga ang tanang nagaabot sa atoa gikan sa Dios. And listen to this. Usahay po, muratag bata aning pagpangalagad na tos Ginoo. Para asa man po na, kulang gani ni nako. Ako ning ihatag, kung saan lamang po yung mo ang, muratag nga na, babata. Pero kani nga bata, nisalig siya sa Ginoo. Sige, ihatag ni dito. Wag, hingalig ki sa iyang ngalan. So sometimes, ang gamiton ni Lord, kanang wala ni mo gi-expect. Kaya ang imong gi-expect katong mga datoon kay mga tao, kani mga muni maka-provide ni sila, pero naay mga unexpected nga gamiton ni Lord. Wala kay makit-an din his Biblia nga grabe kayo ka. Adunahan nga nang hatag unya sila dayoy gipasidunggan sa Ginoo. Ang tanang pagpasidungog credit ngadto sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo. Ang tanan nga mga tao nga nakakaon nga busog ng hinubra pagani, ang ilang atensyon, ang ilahang pagpasalamat, ang ilahang pagpasidungog na diretso sa Ginoo nganuman, dili pwedeng ang maong bata, dili pwedeng si bisan kinsang tawhana, kay gani kining nagprovide maghisgot ag bata, wala pa nay mahimo, maghuwat ra nagtagaan sa iyang ginikanan. And usahay ingon anita. Mag-expect siguro ta, oy, kisay mga datoon dire magtampo-tampo na ta. Kay mo palit ag pagkaon kay na daghan na kayo taan unya watay pagkaon. And then wala gyud. Wala joy naka-provide. Kini mga pamaagis Ginoo nga kinahanglan natong masabtan pag-ayo. Arita sa 1 Kings. Ang 1 Kings chapter 17. Gisulti din mga igsuon ang kaagi ni Elijah. Nga dunay 3 years nga grabing dako ang gutom sa nasod sa Israel. Ug tungod sa grabe nga kagutom, kulang karon ang ilahang, bagsak ang ilahang ekonomiya, kulang ang ilang pagkaon.
Dili lang kay problema sa pagkaon sa mga taong namuyo og sa hari, problema gyapon pud sila og pagkaon alang sa ilang mga hayupan. Nasayod ta nga ang transportation sa unang panahon, mga camel, mga kabayo, tama? So kinahanglan po nilang suplayan. Unya adto nga time 3 years nga walay ulan, ugat ang palibot. Bisan ang mga tabay, bisan ang mga sapa na nga uga. Imagine ni nga crisis kawaladon. And listen to this. Ingon ang chapter 17, 1 Kings chapter 17 verse 1 ta sugod basa, and Elijah the Tishbite, who was inhabitant of Gilead, said unto Ahab, as the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be a dew, nor rain this years, but according to my word. Ingon nga buhi nga Diyos, akong gilagaran o gisimba karong tuiga, magsugod ng tuiga, wanay ulan, bisan na lamang hamog. Na, kini mga tanong, mga igsoon, matinga kami sa gulay ulan na buhi, kaysa kagabion, dunay hamog. Pero ang giingos, Biblia, wa jay hamog. And in verse 2, and the word of the Lord came unto him, saying, get thee hence, and turn thee eastward, and hide thyself to the brook of Kerith. This is before Jordan. Giingnan niya si Elijah, hawa dire. Kay way nay ulan aning dapita, lakaw dito sa suba sa Kerith, tabok sa Jordan. Sa Jordan. Wow. Gipalaya siya. Kay dito sa suba makakaon ka, makainom ka, and in verse 4, and it shall be that thou shalt drink the brook that I have commanded, and I have commanded the raven to feed thee there. King James manino. Gisugo nako ang mga uwak nga mo feed sa imo. Listen to this. Do you think maghuna-huna ang langgam nga kato si Jan, gigutom na ron? Be, mo adto nako, mulupad nako be. Ani magdali ko. Do you think maghuna-huna ang raven? Ang uwak? And grabe pa dyan yung problema tungod kay dunay balaod sa Leviticus mga igsuon nga kining kining langgama hugaw og di ni pwedeng hikapon. Di ka pwedeng matagakan sa hugaw ani or sa balhibo ni ini. Nganong kini man maoy gigamit sa Ginoo nga maghakot sa pagkaon alang sa iyang alagad nga si Elijah dito sa suba sa Kerith, diin dito siya makainom og providean pud siya sa pagkaon. So walay makapasigarbo nga tao nga ako'y nag-provide ana niya kundi ang Diyos. That is why karon nga kagabion ang message ngayon, God shall supply. Ang Diyos na mao magtagbo. Although na siya panggamiton nga tao, pero og di pa siya maunsa. Hanapang tao mayon nga og di pa dato na igsoon na patay na unta ron. So it means ang iyang igsoon ang kadato mo ay Dios nga nagluwas niya. Oh no. Nagiabrihan ng ulo, gioperahan, gilisag utok sa kanding, o di padato, patay na na. Ano bang huna-huna sa tao nga ang, nagets ba nato ang punto karon? Munang gigamit ni Lord, wala siya tao din nga gigamit, nga maoy maghatod og pagkaon kundili ang uwak, so that masayod yun ta og ayo, nga ang mo provide sa atoa ang Ginoo, og ang atong gi-expect nga maoy mo tabang sa atoa, dili de sila mo'y gamiton sa Ginoo. Hello? So kining uwak mga igsoon gihukman na ni in Leviticus chapter 11. Nga kini sila ang mga maglupad nga hugaw, dili ka mo magakaon, ini di ka mo magahikap, magbantay, magpalayo mo, ani nila kay mahugawan ka mo, ani. Pero sila nga nahukman na nga hugaw ng daan, sila pa'y gigamit sa Diyos parang pakanon ng iyang alagad. Muna ikaw ug ako dili ta makahukom sa atong isig katao nga moingon tang ingana na siya. Kay ngano sa imong pagpaghukom niya wala ka kabalo nga mas dako pa rin siya nabuhat nga maayo kaysa nimo. So sabihan mo ngayon ang nasa katabi mo inang mahiya ka sa sarili mo. Hello? Grabing pamaagi sa Ginoo. And listen to this. Listen to this. Tanawa ha? Tanawa. For example, ang tibuok tagbilaran dunay kagutom tungod sa pagpakasala nila. Dili mohatag si Lord og ulan. Giingnan niya si Pastor Rodnel, pahawa diha og lakaw didto sa Lourdes sa may uhan.
For 3 years mag-inom ka dito sa uhan ug pahatdan tikaw og pagkaon nga ang magda sa sinugbang bangos ang uwak. Kung ako'y uwak, kaunon ako. So si Elijah gibuhat niya ni, that is why importante kay mga igsoon nga naa sa kakulangon, naa sa kagutom, naa sa grabe nga ingon aning kahimtang kanon sa atong nasod, kamaotang maminaw sa instruction sa Ginoo. Di kay kita-kita ra. Karamihan sa ta madisgrasya ta kay di ta kamaong maminaw sa Ginoo. So alagad man siya sa Ginoo, so sunod ra gyud siya. Dito siya, adto siya sa suba sa kirit, magtulugan siya dito sa bato, ilalom sa dakong bato. Unya mo inom siya sa suba, bugnaw ka. Ato ni bay. Nature spring. Di na nature spring nang naa sa botelya. Kanang nature spring katong gikan gyud sa tubod nga giinom. Natural nga spring to. Plus gihatan pa gyud siya pagkaon sa uwak. Tanawa ha? So he went and did according unto the word of the Lord. For he went and dwelt by the brook of Kerith, that is before Jordan, and the ravens brought him bread and flesh. Tanawa. Nagdalag tinapay og sudan. Ni adto siguro na dito sa Akasya, di bubo. Well, nagsugba dito, galingiw-lingiw ning namaypay, nanguha dito ning sudan. Kunya pagkahuman ni hapit diri sa arbis sa mangga unya galingiw-lingiw ning tindira ni kapakapa sa ditong namunit og tinapay. Sa example ra ni ha. Basta kay mao ni ang gibuhat sa maong uwak. Na matinga ka, may pag-iisip ba ang uwak? Wala. Sultian ka nako na atay panguna-una pero gahi tag ulo. Ang uwak walay huna-huna ni sunod sa Ginoo. Si Jonas, giinan Jonas, lakaw dito sa Nineveh, walihi ang mga tao dito mubiya sa sala, pero nahadlok siya og dito sa paingon sa Tarses, so gisugo karon sa Ginoo ang isda, nga tukbon si Jonah og ihatod dito sa Nineveh, ni sunod ang isda. Sometimes ang mga hayop, mas maalamon pa kaysa nato. Nanawan ng iring, di mo tunob og lapok og basa. Pero kita grabing maghugaw-hugaw sa pagpakasala. Ang dagat. Samtang nagkusog, bugsay ang mga tinunan. Si Jesus natulog dito sa ulin, sa likod. Hunya, kalit nga may dagko ang balod tungod kay kalit nga may miabot nga unos. Nabalaka na sila kayo ilang ginan si Jesus, hoy, Lord, Ginoo, bangon diha. Mga lunod na ta, katulog-tulog paghapon ka diha. Nibangon ang Ginoo. Unya niyong, pagkawalay, pagtuo. Imagine na visible nilang makita ang Ginoo ng ratol gihapon. How much more kita sa ka-Lord? Nangahadlok silang taman bangon diya. Nitindog ang Jesus, unya ditindog si Jesus o gibadlong niya ang dagat. Hunong! Ikaw hangin ay naghuros. Hunong! Kining hangin ug ang dagat ni tuman. Ni hunong ang hangin, ni hunong pud ang balod. May mga utok ba ne? May mga una-una ba ne? Na ba ni kasing-kasing? Makalibog kaayo. Ikaw o ako dunay utok o dunay kasing-kasing pero gahi kay tang pasundon sa pulong sa Ginoo. Samtang ang dagat o bagyo o sa kasultiras Ginoo ni hunong dayan. Lami ang isyagit, oy. Pagkanunay mog anhi ha. Sa buto na daan nato ni bastag na ata dere dili relihiyon ni atong tuyo dinhi ha. Mabutag simbahan ug asam kamo adto basta kay simbahan, simbaha gyud ang Ginoong nagpalansang sa cross, dili ang simbahan. Ayaw pagpasakop aning usa ning relihiyon na pagpasakop sa Ginoo. Ha? Kasi nabot ha? Moari ta dire kay magpasakop tas Ginoo. Kay og magpasakop ka anang relihiyona, aning relihiyona ni pastor, ni padre, di sila mo nagpalansang sa cross si Jesus. Pwede kang masakop sa tao, masakop sa relihiyon, pero imong pagpakasalawa nimo undanga, nagpasakop ka sa yawa. Wa ka nasakop sa Ginoo. Ni tuo gihatdan siya. So makita nato diri nga siguro nag-expect ka nga kung ikaw si Elijah, pataguon ka dito sa uhan,
Kaning uhan sa mga wala naka-anhis Lourdes, naanis among barangay ha. Usa ni siya kakaliguan nga bugnaw kayo ang tubod gikan sa ilalom sa yuta. Ito po si Kuya Kim na nagsasabi. Hello? So kung ikaw pataguon ka dito, unya, ningon si Lord, hatan ti kag pagkaon sa uwak, murag imposible no. Pero in God, nothing shall be impossible. Amen? So gisugo niya ang uwak, nga mao karoy maghatod og pagkaon. Kung ikaw na mag-expect, siguro kang naay moabot karong delivery habal-habal. Or naay magsagit rong isda, tulingan mo diha tag 185 ang kilo. Isda mo diha, isda. Hello? Pwede nga na imong expectation, pero bihirang-bihira na mangyari na langgam mo'y suguon sa Ginoo. Before nimo masugo ang langgam i-train, una nimo gikas yang pagkabata hangtod mo dako siya. Hello? Pero ang langgam os kasultis Ginoo mo sunod, kita dugayan na natong sinimba oy. Isingisining igo kayo. Igo kayo ta, amen? Oh, ha? So, and the ravens brought him bread and flesh in the morning, bread and flesh in the evening, and he drank of the brook. Walay kuwang niya. Wow! Muna sultian ka na kung moabot, manggaling ninda kong kagutom, hibaw ay mong Ginoo. Ila siya, kinsa siya. Ano po kagdilian nad? Gutom na. Ang karang gasugod na ganitang fasting, os kabuhan pa ni. Asa mga limbungan na niya, nag-fasting niya ng limbong. Uy, alas 5 man itong giingon, mga alas 3 pa, muhunat daan kong panihapon. Limbungan. Abig 6 to 6, muhunat og kaon og alas 3. Gabusog og taman. Bantay ka ni Kometra, baka bantay dyan karon. So, and it came to pass, after a while, that the brook dried up. Hala ka na uga. So, listen to this. Nami kayong mensahe ni. Kanang musitol na kakaroon sa imong kahimtang, kay stable na ko, dili na ko makabsan sa akong supply. Woo! Nian ako sa source. Hoy, mauga ang suba. Niabot yun ang panahon, sultian ka na ko, ang tanan, aning kalibutan na magkahurot. Bisan imong pandungog magkahurot, ang imong tingog magkahurot, ang imong buhok nga ito magkahurot, muputi ang uban, mga hulog ang uban, ang imong panimhot magkahurot, ang imong ngipon magkahurot, ngisi ko no. Ang tanan magkahurot. So dili ka makaingon nga hayahaya naman ako, paharahay na lang ko ani, mura na mo, hayahay na kay ko, wala ko, bahala sila dito, nangagutom na sila dito, mga matay sila sa kagutom, ako di ko hatdan kong pagkaon, na ako'y tubig nga mainom, di na ko mahutdan, dako na kayo ning akong kumpanya, dako na kayo ning akong negosyo, dako na kayo ning akong panarbaon, nagsanay, nag-ayo akong panghayupan, grabe, iktarya ang akong humayan, mahutdan kong supply. Listen, after 3 years na uga. 3 years man itong kagutom ng igsoon. Mga na'y ulan. Nauga! Sultian ka na ko, tagaan ka na ko, 1 million this evening, ugma, palit og lollipop, ang nabili ni mo, di na milyon. Imong minyuan si milyon di, mahotdan kag milyon. Sorry. What dere ron? Basing natukan ron kay gisgutan. Tuo daghan no. Diri ta mamadlong punta ana. Kabalo mo daghan kay tag mga tuotoong way labot sa atong kinabuhi des Ginoo. Sa mga Kristohanon kadaghan ng badlongon. Magtangkil diri kay aron di duulog panulay, magtangkil butangan og porsilas nga pula ang bata aron di duulog panulay. Nga gakulintas na ang bata aron di duulog panulay. Napay mga gipangbutang na to sa mga balay aron di duulog panulay. Dahil namalikas ang bata, wa ni duol ang panulay nga naanam day sulod niya. Unay matagak nga kutsara, uy, naibisita ang gapadong.
Kung sa ilabot anang bisita sa imong dinanghag. Ayo. Pag hinay, aron ni mahulog ng kutsara. Napaingon nga, og magsapaw ko ng plato, mukaon ka kay maduha ko ng imong asawa. Wa malagi nga minyo, tagpulo pa ning platong gisapaw. Hinungdan mo rin mga pungsoy-pungsoy mo. So, niabot yun ang panahon nga nauga na, sultian ka na ko, doon ay mga kanang panahon sa itong kinabuhi nga daw, mura na, walay kinutuban, walay kahutdanan. Sultian ka na kung sa kagrabe kadato ang buhol, kinadatoan ang buhol. Dagan kayong mga dagkong datong negosyanteng nibutang sa ilang bilyon aning buhol. Naghimog mga litag, parang dakpon ang mga kwartas tawo. Nagbutang mga kananan, nagbutang mga hotel, nagbutang mga swimming pool, nagbutang og mga bisag way lami nga bukid, butang ang daghang bulak, ang daghang mo adto tag 50 ulo. Kinadaghanan. Milyon sa mga turista ang mag-aabot kada tuig. Nagtigom og milyon aron ibutang dire. But this time, mura nig suba sa kirit nga nadritsog kauga. Wanay ganahang mo ani. Mo ani baday kang i-quarantine pa kag 14 days. Nga nigsuroy nimo pag human nimo suroy i-quarantine na po kag 14 days. Unya tag 900 ang pinakabaratong quarantine facilities. 14 days. Kinsay magtuong mahubsan ta. Gani sa survey wala na naka-appeal ang buhol sa mga dato nga mga probinsya usa man ta ni. Di ni mo ubos siya sa top 3 sa top 5. Karon wa gyud na appeal sa top 30. Luoy kayo ta. And si God ang atong supply. Amen! Padayon na to. So he arose. Okay. In verse 8, and the word of the Lord came unto him saying, arise. Di ba ikaw, akala ko ba wala na. Lord, ba't mo kinuha? Masaya na ako, kontento na ako. Ba't nawala? Ang isa nga na ta. Bulagan. Sakpan. Nauga na wala. Lord, nauga ang yang gugman ako. And then na-depress na ka dito, naluya na ka, na kay gana, nauga na ang yang gugman nimo, naputol pag yun ang imong supply. Kay wa na'y uwak. Wa na'y naghatod. And then na-depress na po ka, naluya na po ka, na kay gana, na backslide na ka, di na ka mo ampo, di na ka mo basa siyang pulong, di na ka mo simba mo yung anong ipasagdan man ko nimo, hatag-hatag ka na ko ato nga blessing, main pag wala nimo to gihatag na ako, kay mas nasakitan hinoon ko karon. Nga wala siya. Abi ba na ko nga, dili na siya mawala sa ako. Anak. Sige ka balag, mok-mok deha. Bangon na. Pagkaon dito, hitsuraan ka. Nahigog mamangkot ko og ayaw niya, mama. Usahay nga na mga igsoon. Unya, ang imong gituuhan nga maoy source nimo. Ito si Elijah parang nakalimutan niya konti. Ang hindi naman sinabi sa Bible pero i-expound na to. Aron masabtan na to kayo. Kay minsan sa mga buhay natin, pag meron na ang abundansya, naabot na sa imong kinabuhi, kalimtan nimo ang tinuod nga tinubdan sa abundansya. John chapter 10 verse 10, muani ang yawa pagkawat, paglaglag o pagpatay. But niyon sa Lord, apan miani ako aron sa paghatag og kinabuhing abundansya.
So pag naa ka sa abundansya, nakapokus na lang ka sa abundansya nimo, sa supply nimo, nalimot nakakinsay imong supplier, buhaton sa Ginoong iya nang walaon sa imo, paugahon niya na. Aron may numdum kas Ginoo. Last 2013, October 15, nag-post ko sa Facebook. Kaya ang tanang tao, kasigig tawag o Ginoo. Na-realize na ko nga mga tao, sige nagsangpits Ginoo na katalagman. I said, sana, di na maundang ang katalagman, aron tanang tao magtawag sa Ginoo kanunay. Nga naman sa usa ka adlaw, labi nagmasungot ka, labing demonyo, og piste, og yawa, imong matawag. Manawag na ta Ginoo, di na ta kaginhawa. Di ba? Tama? Hala, di mo tugas tinood. Sabat na, naigo ko. So, gingnan sa Ginoo, arise. Ayog sigig mok-mok, diha. Move on. Alam mo, nigwali sa niagi ha. Okay, ingnan na si mong tapad, move on. Sulti iba, kaya wala siya kadungog. Kanang na si mong likod, inang move on. Nawa siya kadungog ni mo, kay galingi po siya sa likod. So move on. Ingon si Lord niya, arise. Niyon sa si Lord. Niyon sa si Lord. Niyon sa si Lord. Arise. Kay bisan sa imong kangit-ngit karon, sa imong kauga, sa imong kakulangon, sa imong supply, sa kawalad doon, arise for na ay moabot nga kahayag. Di man gud ta mo bangon. And listen, unsay command ni Lord? Ingon siya, arise. Get thee to the Zarephath, which belongeth to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. Sa Bisaya paningon niya, bangon, tindog, og lakaw ngadto sa dapit sa Zarephath, nga sakop sa Sidon, og didto puyo, timan suguon kong ang usa ka babayi nga balo, nga maoy mo provide ni mong pagkaon. Wait, sa! Kisa yung suguon nga mo provide? O, see? Di ba, sa John chapter 6, gigamit niya bata, way mahimo, mo'y nag-provide. Tama? Dito, sa verse 1, verse 2, verse 3, verse 4, gigamit niya ang uwak. Gigamit sab niya ang tubod. Nahurot gihapon. And this time, ang iyan na pong gamiton is balo. It means, walay mahimo. Wala siya banang nanarbaho para sa ilang pagkaon. 3 years, walay ulan. So gamiton ni Lord ang mga unexpected nga mga tao. Who knows? No, tirador-tirador ng bata. Ang bata ba nanirador? Unya, pag tirador niya, naigo kas pa, bataa ka na ko, arise! Dagan ang bata. Pagpunit ni mo sa bato, ngayong gitirador sa imo, diamond di ay. Lawuman po kag imagination, pastor. Sige, erase. Gituyo ni Lord nga kining walay, mahimo nga maoy makaprovide, maoy gamiton sa Ginoo aron dili ang tawo maoy pasidunggan. Aron masabtan natong tanan nga ang Dios gihapon maoy nag-provide, dili ang uwak, dili ang suba, dili ang bata, ug dili ning widow, dili ang dato, dili ang tambal, dili ang doktor man nakahatag nimo kaayuhan. Si Lord gihapon kay siya naghatag og kaalam parang mamugna ang tambal. O inon ka ni Lord, ayaw inom. Di ayaw. Kay mas labaw mang makahatag og kaayuhan ng muobeta sa Ginoo. Amen? Kung maingon sa Lord, inom. Di inom. Problemahon ba na? Where you go, I go. Where you stay, I stay. Ha? O sa isultis Ginoo, maura. Sometimes mga igsuon, kita kusugod ang mamantay sa uban nga, lami kayong duklo ng uban. Sige, time na ning mandukol ta sa itong kaugalingon. Dukla na imong kaugalingon kay murag. Natay problema ba? Isuo gamay. Kung ikaw
Kung ikaw ni, moingon si Lord mo, oy, tisay, biyain ang imong balay. Ano imong refrigerator nga puno og sudan. Kanang imuhang kaban puno og kwarta. Kanang imong kayutaan nga puno kaayog humayan, maisan, ubihan, kamutinhan. Gana no? Biyain na. Lakaw ngadto sa mangga. Or lakaw ngadto sa talibon. Kay katong kasubay-subay ditong namunit og mga plastic, inimnan og tubig, kay ipatimbang, maoy akong gamiton nga mo provide nimo. Isa Lord. Isa Lord ha. Isa sakto ta ko na dungog. Sa Lord. Siguro ingala ka magduduha ka. And atong makita ang gipanggamit sa Ginoo. Kanang ingon dia, He chose the weak to lead the strong. He chose the poor to provide the needs of the rich people, of the wealthy people. Parang walay tawong pasidunggan, amen? And so, obedient naman to. Kuha, oy. Ngano pa mangyod? Lord, happy na ko niya, Ginoo. Drama kayo. Lord, ang akong gikinahanglan na anan niya. Pero, tuan na siya sa uban. So, ingon si Lord, arise. Na ako'y giandam para nimo. Amen. He said, arise, get thee to the Sarephat, which belongeth to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. Listen to this. Kining Sarephat, usa ni sa naigo sa grabing kagutom. Usa ni siya sa dapit nga wala kayo'y mga taong namuyo tungod kay ang palibutan ni dili po ni siya maayog tamnan, wala siya dili siya productive kaayog mga pananong. Oh, come on, ato ka dito dado ni Lord. And grabe kaayo ingon diha. And so he arose. So unsay isulti ni Lord buhata lang. Amen. Mo bitaw ako og palakon ko sa Ginoo, lakaw ra jud ko. Pero di ko pala kong titisay. Gabihan naman po na, oy, pastor, oy. Kamu ba yung gasugod aning pastor, oy? Nga na siya. So I have commanded a widow woman there to sustain thee. Kining way nahot maoy gamiton. Parang mo provide sa imuha. I-mention na tanan nimong panginahanglan nun, re, shampoo, toothbrush, toothpaste, aficionado, axe. Grabe kag daghan na kag pahumot. Unsa pa may lain ang pasupply yun, kining way nahot. Grabe si Lord, no? Unya ningon dia in verse 10, so he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there gathering the sticks, and he called to her and said, fetch me, I pray thee, a little water in a vessel, that I may drink. And as she was going to fetch it, he called to her and said, bring me, I pray thee, a morsel of bread in thine hand. Wow, nihangyo siya. Pagkita niya sa babae, namunit og sugnod, iyang giing nang, Day, palihog, kabisa kog tubig nga mainom. Kung ikaw babae, kinsa ka? Budol-budol, tingali ka, ha? Basig scam ka, usor man nila mga scammer karon. And then, naaman ning, bisag na atas kawaladon mo alagad manggihapon ta. Amen? So, biyaan niyang gibutang niya ang iyang sugnod, o niya kabog siya tubig, gapadong siya nga mo kabog tubig, gingnan siya. Ay, wait sa day. Marapog lain kayo ng tubig, ranggi gutom ko. Luto ko gamayng tinapay diha day. Wait sa. In verse 12, and she said, as the Lord thy God liveth, I have not a cake,
but a handful of meal in a barrel and a little oil in the cruse. Ingon siya, na ako'y gamay diha angat, usa ka kumkum na lang na nga harina. Ingon nga buhi ang Diyos nga imong gialagaran, di ko mamakak. Ang naa ko usa ka kumkum na lang nga harina o gamay ra pod nga lana nga igo sa kakumkum nga harina aron lutuon nako ni human og luto mukaon ko og ang akong anak dayang human ani mamatay na mi kay wa na bilin. Ha? Muni giingon niya. He said that, and behold, I am gathering 2 sticks na munit ko og kahoy that I may go in and dress it for me and my son. Lutuon nako to para nako ug sa akong anak that we may eat it and die. Aron kami makakaon ani unya human mamatay na mi. Hala no? Kapinan po di aning gamiton sa Ginoong usa ka lungaga na lang tong naa niya. Lugawon na lang gani kay dili paigo og di daghan og sabaw. Unya, iyang yuna-huna human na mo kaon ani mamatay na mi. Tanawa. Same ang story, di ba pareho ra tanan? Kadtong bata sa John chapter 6. Igo ra niya pero kuwang po to. Ug mo itong ihatag. Kinipod kuwang po gyapon ni kung iyang ihatag. Gani iyang plano, mga una lang mi, last supper na mo, mamatay na mi. Katapusang panihapon. O mamatay na mi. So kung ikaw kunukon ni Ron, tao po, bato-bato sa langit ang tamaan, masuko. Masuko mo ha, o maigo mo. Saan man po atong itampo, saan po atong ihatag nga. Kani, ugir, igo rapod gani ni iplite, ugma. Ikaw may nagsirado sa imong panalangin. Ikaw may nagsirado. Bisan sa pag-ingon, bring your tithes and offering. Na yung mga anti-Christ na po'y anti-tithes. Para asa mangguna ang gingon sa Biblia, ang giuyunan sa imong kasing-kasing, oy paminaw! Sawa pa niabot ang balaod, naghatag, nag-ikapulo. And you know what? Gisecure ni Lord kay nga no, ang tibuok yuta na ilalom sa tunglo. So ang paagi lang nga naa ang pag-uswag sa tao, naagyapon, maluwas siya gikan sa tunglo. Iyang bukon ang tunglo sa paagi nga iyang sundon tong gisugo sa Ginoo. Nga iyang iuli. Hunam-hunam tama, kansim ko ana, samampoy ako ang. Nga na, no? Naabot ang puta ana. Hello. Padayon na to. So, ang nahitabo mga igsuon, nireklamo siya nga, mamatay na ganimilas na namon. In verse 13, and Elijah said unto her, fear not, God, look. Go and do as thou hast said, but make me thereof a little cake first. Wala ka. So na may gamay diha nga haray na, buhata nga maglugaw ko po ka kay kauno ninyo. Pero taga isa ko gamay. Hala, bisan di ay gamay kung maghihatagon ka. Wa day problema no. Kaysa atong dato kayo nga silingan ni Lazaro. Di gyud manggihatagon bisag gamay. Pero kani karon, ikamatay na lang nila human nagkaon unyang taod-taod, mga matay na sila kay gutom na pod. Pero ni share gyud sila. Nahitabo di ara. And bring me unto me, and after make for thee and for thy son. Kaning di, ikaw, or you, and then die, imong. Na ha? Diba siya niyang, saan na pagbasa ng puro man na, die, die, shall. Daw. So, in verse 14, for thus says the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. Babae buhatan lang sa niha. Sige, pagluto na dito, tagay ko diri gamay, paimna ko. Tungod kay ang Dios nag-ingon. Atong tayma, samtang ang babae, nagsulti, ang pulong sa Ginoo ni abot siyang alagad nga si Elijah. Og niingon, tungod! Kay ang Ginoo nag-ingon,
Hangtod nga motungha ng ulan, di ka kakabsas pagkaon. Unsa kadakong katingala ang nahitabo mga igsoon. She went and did according to Elijah's saying of Elijah. Amen. She went and did according to the saying of Elijah, and she and he and her house did eat many days. What? Oh no. Nagluto na sila, nagluto na. Oh, dera sir, kaon sir, day tubig sir. Okay, sige pagluto nag-imo, pag-ukab niya. Kinsay nagbutang tirig bugas. Kinsay nagbutang ani sa harina. Naghana. Oh Lord. Oh, dapat sa'yo oil. Kinsay nagbutang ani. And so wala pa'y ulan, tingali bulan, 5 ka bulan, ni 7 na ka bulan, ni 8 na ka bulan, gasigi ra siya kuha og lungagon, gasigi kuha og lutuon. Wag yapon na kuha eh. You know what? Dili ka kahurot kung ang Diyos mo imong supplier, di ka kahurot. Ang Diyos mga igsoon, dili siya parihag tabay or suba sa kirit nga kahutdan. Ang Diyos mga igsoon, dili siya parehas imong ITM nga kahutdan. Ayaw dyan magpailad og na imuhatag ninyo, goy. You are naka-avail ka sa amo nga promo karon nga makadawat og credit card nga naisulod nga 75,000. Sultian ka na ko ayaw yung pasagad ana. Kay mo abot rin yung panahon matuok ka. Galisod mangganit ta karong watay credit card, samot ang nay credit card. Kay malingaw naman ka dito pang swipe. Nagkahurot ang sulod sa credit card, paninglon man po ka, napadyo increase. Nakasuway ba ka mga igsuon nga muhuwam ka ani niya kay imong ibayad are? Nya siya na po naningil aringita na po kag pawam ako. Naningil na po to, pawlamas ako diha. Labara sa ulo. Nakasuway ko ana mga igsuon. Unsa tong tuiga nga ni are diri nga gilid kuno siya sa Holy Spirit. Di wala pa ko kailan niya. Bag-o pa biya ko diri. Gilid ko sa Holy Spirit, pastor. Unsa man? Nga manggog ko Merkules, data-data. Gilid ko no siya. Akong mama, ako siyang ginan, mama. Ayaw. Kaya ang Bible nagsulti ng daan nga. So ang akong himuon, tagaan ka na ako og money. Unya ikaw na ibahala, unsaon nimo na. Magluto-luto ba kay mo na ibaligya or unsaon nimo? Kay hilig mo to akong mama mo dawat og nay mga order luto-luto. Pista ra dili. Basta na yung mga order, luto, snacks, nga na. Mukwanta akong mama. So, ayaw na. Pero ang iya daing giapas ato, na ay insurance. Kung mo-apel siya ato. So, natin ko, mama, di ba giingnan tikaw? Sagdi lang po dong, kay sayang mangkod po. Dako-dako na biya akong insurance. Makwits po na. Sagdi lang insured, bito tadas Ginoo. Balag, wag ka na-apel sa dayong. Kauban bitaw nimo, presidente. Hallelujah. Hello? Gasigi na sila gluto. Gasigi. Wag yun na hotdan. Hangtod nga ni ulan. No. Oh, dili pa ka. Pwede na ako karon ni spoil ha. Dili pa jud pwede. Pero some of you, nasuginan na ako. But niingon, radyo ko, Lord mo, dyan ay paagi. Nga ako, akong pamilya, ang ministry, makagawas. Makagawas sa tunglo and naay breakthrough nga imong himuon, Lord. So, himua nga gaan ni sa akong kasing-kasing nga akong himuon. Bahala na ka. Ani nga mga adlaw. Excited ko ana. Nanusahay mga igsuon kita ra pay gahimo sa atong kalisod. Tinuod? Nga naman. Hindi man tayo buhat sa igisugos, Ginoo. Lakaw dito, sa suba. Mag-unsam ko dito, minga man dito, walay signal. Walay signal. Imagine na. Negros, taga-Negros ning uwak. Marigbohol kay isugoon sa Ginoong maghatod og tinapay? Maghatod sa iyang pulong.
And one day, mauga, ayaw sa pod Lord sa iyo, apod, oy. Muhi apog dugay. Si Lord, magbuot. Ano po tang? Suguon tas Ginoo. Listen to this. Kining uwak hugaw ni siya nga mananap. Mamunit nig mga hugaw-hugaw diha. Ikaw ug ako ang panglantaw sa ubang tawo, gihukman ta nila, hugaw ta, kana si kuan, lain nagbatasan, lain nag mga binuhatan, gihukman na ta. Pero dili na boy buot gipasabot nga dili na ka pwedeng magamit sa Ginoo kay hugaw ka. Imong kasing-kasing nga willing, sige, balag hukman kanila, padayon kang magpagamit sa Ginoo. Tuo ba po na sila nako, nga kailaman na sila, kay bawo na sila nako. Sagdi lang. Amo ning ani lami pud bitaw tinuod lang sa tinuod lang po na kay ako sa amo mura mag nakasulay kog share sa akong iyaan giingnar naman kong walihi sa tong imong igsuong lahubog. Kita oy. Sige. Ikaw. Bala ka. Nga na bitaw, nya mo nang gamiton po nato nga excuse. Tama? Tama ba? Dadi na maminaw sila nako, kabalo biya silang uwak ko. Sa unara. Nang uwak na padayon gihapon karon, uwak baday ta karon. Sa unara tong uwak nga hugawan ta, hilig tang manakop og sala. Hilig ka itang mangulikta og mga hugaw, mga chismis, mga libak, mga butang-butang, mga hilig ta anang mangulikta. But this time gamiton tas Ginoo nga maghatod og limpyong pagkaon para sa uban og kana mao ang mga pulong sa Dios. And that is why karon nga kagabion na sabtan jud nako og ayaw nga si Lord gyud ay ang mag-supply tanan. Bisan pag naa na nimo ang suba, kung maghisgot ka sa posisyon ni Elijah, nagpuyo siya ra usa nagpuyo sa dako kayong tubod sa tubig. Bisan pagkadaadlaw niya tong liguan. Nya inig-inom niya wa na kuha pero niabot jud ang panahon nag-uga. Nga kung imong tan-awon murag si Elijah mo'y tag-iya sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Imagine tibuok kanasuran sa Israel nagpangalap og asag tubig, asag pagkaon. Parang dunay mainom o dunay pagkaon ang katawhan og mga hayupan. Pero si Elijah to agapuyo sa source. Pero gituyo ni Lord nga mauga to. Nay mga butang nga kuhaon ni Lord sa imong kinabuhi tungod kay nisalig na kaana og wala nakanisalig sa Ginoo. Tungod kay confident na kaana nga secure ka og wala ka nahimong secure og confident diha sa Ginoo. Iyan ang kuhaon sa imuha. But listen to this. Ayaw gunahuna nga dunay mawala nimo less ang moabot nimo. Kay always nga ang himuon ni Lord, kuhaon niya ang best nga naa nimo karon, kay pulihan niya ang pinaka the best. O kuhaon na po niya ang pinaka the best, kay naa pay best at anang best nga moabot sa imo ha. Hangtod nga mo balik siya. Woo! Daghan na niya kang mahimong ex. Na ex na ko nga trabaho. Nga na ba? Ex na ko nga panginabuhi. Ex na lang unya na. Nga naman, ay gamiton si Lord. Ay gamiton si Lord nga mag-sustain. Ay gamiton si Lord nga mag-provide. Munang dili ka angayang mabalaka mga igsoon. Amen? Ampo lang sa Ginoo. Lord, kahibaw jud ka. Kahibaw ka. Unya isugid niya tong iyahang mga saad, Lord. Ingon ka nga, mga langga mo, naghagawa, nagtanong mo, nagdaruan, ang negosyo. Nakakaon sila giatiman nimo. Ang mga tanong nanuko. Ikaw may kabutang, ikaw may pahiluna na ako. Bahala ka na mo. Bahala ka. Magbisira kog ampo, magbisira kog pangalagad nimo, magbisira kog bisag unsay akong kalingawan, bahala ka. Makita unya nimo. Hello? Ikaw ug ako makakita unya ka og unsay buhaton sa Ginoo. Basta kay atong timan-an na yun sa kanunay, siya ang atong supplier, siya ang atong source, siya ang tinubdan sa tanan nga pinakamakaayo nimo. Sometimes ang Dios maoy source sa kawaladon. Boom! Ha?
Libugan naman na. Ang Diyos mo'y sword sa kawaladon. Sagi kaingon ko na kuhaon niya ng butanga. Hatagan kaniyag kawaladon. Arong ma-realize nimo nga kanang butanga nawala nimo. Dili na maoy naghatag nimo kinabuhi. Dili na maoy hinungdan nga mo survive ka kun dili siya nga naghatag nimo ana. Excited ko ani. I was in Negros, hilak-hilak ko, ingon pa ko ni tata, di kon tata gihapon to. Ko di kon. Ug di ko moabot anang orasaha ikaw mo'y wali diha. Pero hilak kog ayong galuha nga ga-text nga naman nagsakay na kog ocean jet padong sa Bohol. Dugo kayo ang akong kasing-kasing. And sila sad nga naman. Nga naman. Musunod mangyod tag unsay tawag sa Ginoo. Di naman pwedeng i-delay. Wa na po ko'y time nga i-explain. Lord, ikaw nagalamay pasabot. Ikaw nalay bahala. Now, happy kayo sila. Mayon sila, Pastor, salamat sa Ginoo. Sakit kayo ito mong gibuhat, oy. Mamaya itong nga anak, biyaag, ganan, pero asabta na mong ayo karon. Kay tinuod yun bitang biyaan ang 99, kay pangitaon ang usa. Ug di ra kay usa daghan pag yun mga igsoon. Amen. Palakpakan nato si Lord, anak. Si Lord gayod ang atong source. That is why gikan karon dili na ka makaingong kining imong negosyo, kanang imong pananom, kanang imong panghayupan, kanang imong trabaho, kining imong igsuon, kanang dato nimong kaanak, kanang imong anak nga professional, kanang imong anak nga abroad, kanang tawhana, kini nga siya kay iyang kaalam, kini nga doktor, kini nga abogado, kini sila mga professional, kini sila nga mga wala ang tanan gikan gayud sa Ginoo. So wala ka karoy tawong pasidunggan, wala ka karoy tawo nga simbahon, wala kay tawong himayaon kundili ang Dios lamang. Gituyo ni Lord nga gamiton niya ang babae nga wala nay mahimo, wala nay nahot, balo na siya. Siguro naman do na pa kay os kabaso dito ikumpara sa usa ka babaeng os ka kumkum na lang. Wala na siya nahot ang babae. Gituyo ni Lord nga ang uwak. Gituyo ni Lord nga butang ka sa suba. Gituyo ni Lord nga ang bata nga way mahimo ug labaw sa tanan tuyoon sa Ginoo. Nga moabot sa imuha ang blessing. Lahi sa imong gi-expectar o giplano. Para nga ang Dios lay imong pasidunggan. Let's close our eyes. Let's bow our head in prayer. Father, in the name of Jesus, salamat kaayo Ginoo sa imong pagtagbo, sa paghatag sa tanan namo, Ginoo nga mga panginahanglanon. Father God, usahay o Dios, malimot kami kung kinsa kaming mga anak. Tungod sa among makita, Ginoo, tungod sa among kahimtang. Usahay kalimtan namo ngang tinubdan sa tanang butang mauman di ay ang among amahan. Wala pa'y amahan nga mapasagaron sa anak, bisag unsa kadautan ang amahan. Maluoy gayud og muhatag og maayong butang siyang anak. Gani siya amahan nga tawo lamang. How much more ikaw, O God, our loving Father. Gituyo nimo Ginoo nga moabot ang dakong kawaladon. Gituyo nimo nga moabot ang sitwasyon nga maughan kami sa amuang panginahanglanon. Gituyo nimo Ginoo nga kabsan kami amahan sa tubod. Usahay kawad-an kami sa among mga panginabuhi. Usahay kawad-an kami sa unsang among mga nagasulod nga mga panalangin sa amuha. Aron masayon kami nga ang tinuod namo nga source ikaw o Ginoo nga bisan pag ibutang minimo sa uga nga dapit. Ibutang minimo sa mga dapit nga walang wala. Sa mga imposible nga ma-survive. Ibutang minimo sa sitwasyon Ginoo nga lisod kaayo kami. Pero imo gihapon kaming pagatudluan
nga muliwat kanimo nga bisan unsa kagamay ang naana mo, malipayon kaming magpaambit para sa imong kaymayaan kung mubuhat lang kami sa imong sugo. I pray sa mga naghanap ng trabaho, parihan ni Elijah makakaplag og suba ang Ginoo. Dili kamay kun dili suba gayud, samtang ang uban naa sa kagutom, imong mga anak imong isecure. And oh God, kung ugaling mawala ang mao nga panginabuhi, ikaw dunay pulong nga nagsulti, unsa na pong paagiha. Dili ka makabsag pamaagi, Ginoo, sa mga panahon nga wala na may pamaagi. Sa panahon nga sirado na ang tanang oportunidad, sirado ang tanang mga pultahan, sirado ang tanang kamot sa among palibot, dili ka makabsad og paagi. Ano na ka nga mag-provide, Ginoo? Lord, i-honor ni mo ang among desisyon. Ginaot nga mapasidunggan og mahimaya ka, Ginoo. I pray nga sa among espirituhanon nga kinabuhi doon na kanunay suba sa balaang espiritu nga walay pagkauga nga magbasa sa among pagpangailagan kanimo. May sama kami sa mga tanom nga magtubo daplin sa kasuba, kansang bunga, kansang dahon, kansang bulak, dili malaya sa panahon sa timbunga, mamunga kami. Bisan pag-unsa kadako ang crisis o kang kawaladon sa tibuok nasod, ang imong alagad dunay pagkaon, dunay suba, imong gibutang dito sa source. Kami, Lord, niining panahon sa kawaladon sa crisis, ibutang kami sa tiilan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga maoy source sa tanan, Ginoo. Kani nga church, ikaw ang tuburan, ikaw ang tag-iyaani, ikaw ni imuhan ni nga trabaho, imuha ang tanan panginahanglan nunani. Kini nga mga kinabuhi, O Lord, imuha tanan. Imo mga pulong nga among nadungog, imuha ni tanan. Bisan sa usa ka gamay nga mga mensahe nga among mabasag, madungog, hinaot nga dili kami magpakyas ani sa pagpaambit sa uban. Sama sa usa ka babae nga balo sa gamayng harina ngayang nahuptan nakapaambit siya. Kami usab, dili nimo himuon, O Lord, nga mapakyas kami sa pag-share sa pagkaon nga gihatag nimo diri namo nga maong imo mga pulong nga makadasig sa uban, makapaligon sa uban. Oh Lord, usa sa pinakadakong hinungdan nga niabot, Ginoo, ang grabing kainit, 3 ka tuig nga kagutom og hulaw kainit. Tungod sa sala, sometimes mauga kami tungod sa among mga pagpakasala. 3 ka tuig nga pagpakasala, 20 ka tuig nga pagpakasala, naa kami sa kauga. Forgive us, O Lord. Ug dad-a kami sa imong presensya, Ginoo. Let's all stand.